ako na nang gidawat kining sugo sa espiritu kanako. Mo na nga pait gyud kayo ang dawaton nimo ang sugo sa espiritu kay sama ni Kristo moagi og mga pagsulay, hinginlan nga daotan gikan sa taas ngadto sa ubos, pakaulawan. Nakita naman na kay katong sa una diya sa simbahan ginakuan nito ako, pero mas daghan man ang namina. Wala na to sa kuha kay mao man na ang mga bato, mao man na ang mga nagapalikod hinoon kanako. Happy birthday, Pang! Happy birthday. Unsa may wish nimo, Pang? Sa imong 55th birthday. Salamat sa nag-rate ni mo, Mang. Salamat sa adlaw na tawahan. Mo na nga akong gipangayo, wala man ko'y handa, wala man ko'y ipainom. Ako lang gipangayo karon ang balaang pulong nga kanunay na akong ginapakaon ninyo. Kay mao man na ang makapaligon sa atong espiritu kay kaniadto sa tawhanon pa ko adto na gitay celebration dili ba nya hudya ka kung mga barka kadadak kaniadto manang ang uban karon nakaila kanako nangita kanako ana dinhi sa ako ang mga nakaila nako kaniadto diin ko nagtrabaho, diin ko nadugay diya 20 anyos diya nako sa simbahan unya nagtahod ko sa sugo sa atong pagtuong unya trabaho ko ang ako ang mga higala karon dili talagsa na, wala namin nagkita, wala namin namit sa nagnegosyo na pud ko. Ang ako ang mga kasosyo sa una sa negosyo diin ko nagaadto, wala na pod mo kakita kanako. Muna nga nakita ko ninyo dinhi sa YouTube na dinhi nga mo ang ginabuhat. Salamat sa nag-subscribe mga tao nga nangita pod sa kamatuoran. Salamat sa mga tao nga nagsulti nako sa una dili maayo unya nakaabot ko sa panahon sa akong pagpaubos. Pagpugong sa kaibalingon ug kaning kamupod na adini nagasuporta kanako. Kung wala tingali ang nagasuporta nako, wala tingali mo dinhi boy, wala dinhi nagapadayon sa pagampo, pagsakripisyo. Asa nakako karon siguro gikuha nako sa Dios kay nagatugyan naman ko kaniya ang akong kinabuhi ngadto kaniya. Mo na nga ang espiritu karon nagsulti kanako. Ako lang pangayoon sa ako ang birthday. Mao na nga tumanon na nato ang sugo sa Dios. Mga bana higugmaa ang inyong asawa, ang inyong asawa tawura ang inyong bana og higugmaa. Mga anak tawura ang inyong ginikanan. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Mao na nga adunay mga maluya ng gani ang mga tao gani nga nawalaan nagpaglaom kay ang bisan sa ginikanan o ngadto sa anak kanunay lang nagagasaba tungod pod sa anak nga dili pod mo tahod sa ginikanan. Kung matag isa kung mo tubagta sa kaakuhan ang inyong pamilya lig-on nya malakotayon unya bana igugmaa ang inyong asawa. Mo na nga adunay mga asawa nga magmasakiton tungod sa mga bana pod nga badlungon niya asawa pod tahora ang inyong hang bana. Mao pod adunay bana nga magbisyo na lang tungod kay sa asawa pod dili pod wala po nagatuman sa sugo sa Dios. Kung anaa kaninyo ang pagkalibakira, pagkabugal-bugalon, palabubog, tigpakarong ingon, labi na kanunay nakig-away, nakigbingkil, anaman na sa balaang kasulatan kabalo mo kinsa inyong amahan. Pero anaa kaninyo ang pagkamahigugmaon, maluluyon, maginhatagon, labaw sa tanan, madlokon sa Dios, nagsurrender ba nga ang balaod sa Dios mao'y gisunod ang misyon o ang misyon nga gihatag sa Dios kanato mo'y gisunod. Naana ang misyon sa nangulo sa simbahan, mga
Pangulo sa simbahan, sulat ni sulat ni San Pablo nga to kay Timoteo, basahon ninyo na ang naa sa simbahan aron masabtan nato, aron ang mga tao mangita na kaninyo ang inyong ginasulti na sa balaang kasulatan, dili magbuhat og laing tawanon. Mga nagabunyag ta, gibunyagan ta, ako gibunyagan man ko sa espiritu og kalayo. Wanang gibunyagan ko, mutuman gid ko sa iyang sugo, kaya naa may mga misyon na din na salamat nga wala po ko nagbunyag, wala po ko nagkasal, kay tulubagon maguna sa nagbunyag boy, sa nagkasalpot na ang imong gibunyagan wala day kabalo sa iyang misyon. Tama gyud. Sa imong gikasalpod wala day kabalo ang tulubagon sa bana ug asawa ngadto kaniya. Mao gid na ang kamatuoran, kay mao man na ang ihusay nato. Diin ko sa una nagtrabaho, nakahinumdum ko kay gisulti kanako sa espiritu kagabi lamang na diocesan assembly gyud sa una sa birthday nako. Dito ang celebration nga daghan kay itong mga leader, church leader o mga pare na dito. Pasilunggan ko sa tawahanon nga birthday na panahon pa to ni Bishop Pueblos. Mga to nga sa una kanunay kong nagsige pangutanan niya niini kaming duha lang man tuman sa pangutana ning Holy Trinity ang balaang espiritu o natugkad na gid nako diay nga lisod diay kaayo kung ikaw ang gamiton sa espiritu, kay mag-alagad man kaboy. Mga datong si Kristo nagingon siya sa kuha, ang espiritu ningon siya kung mosunod ka kanako, dili nakapangitaon sa imong mga higala nga dapig sa kalibutan. Mga nga nahitabo gyud dinhi kanato, 8 mag-abot ka sa 8 ka tuig ko pag panambal niya, mag-abot na pugos 4 ka tuig na pagsakripisyo katong nisulod ko sa espirituhanon aron masabtan ako ang espiritu. Adunay gigamit aron mailan ako ang tinuod jud nga espiritu. Ginasulti na abot na 3 ka tuig na ako na ipakita na ako nga nag-alagad, nagsakripisyo, nag-atiman. Hasta karon nag-atiman gyapon ko matong ingon si Kristo. Katong yang giingon nga adunay gipasidunggan ug adunay usa ka selebrasyon, adunay gialagaran, adunay nag-alagad. Nga nangutana siya asang labaw katong gialagaran ba o katong nag-alagad. Sa tawhanon mingon sila katong gialagaran, pero niingon si Kristo nganong nag-alagad bang ko ninyo. Ang tinuod nga gamiton anaa sa ubos, mapaubsanon kaya nagpaubos ipataas, nagpaulipon kay ulipon mo nang ako diri nakita ninyo nga nagpaulipon yun ko bisan daghang nagsulti na kung dili maayo, nagingon pa ko higugma ang kaaway, kay mao ka na ang nagpaila ka nato nga higugmata sa kaaway. O na nga ang atong una-una na po nga dili maayo kaniadto ako mga parente, nagingon ako na may nagingon ako kapilaman nagpugiingnan gitulisok pa ko ingnan na daghan ang nagingon ako nga murag may emotion ko kay, pero wala ko nagsuko nila kay natuman ang kasulatan. Kay kung wala pod mo, wala pod tong mga tao nga naguna-una na kog dili maayo, dili ko makita nga nahigugma sa kaaway. Abri kining balay pahulayan ang sapil na dinhi, tanan mga masakiton kamaan ni dinhi kay magsulti ko ninyo pinagi sa espiritu. Kung na nagluhi ko pinagi sa espiritu, kining pulong nga sa YouTube channel among gibuhat, subscribe na ninyo kay ako ning gipa mutana sa espiritu tanani na sa balaang kasulatan, kay wala ko nagbuhat-buhat og akong balaod, wala ko nagbuhat-buhat og laing mga pulpito, wala ko nagbuhat-buhat og laing pagpanudlo. Magbabasalan ta sa Biblia, masabtan ninyo to. Gamitan lang gud ninyo sa tumang pagpaubos. Kung maigo man mo, natural gyud na kay kung mo dili ta mo sunod sa balaod sa Dios, sakit gyud ang mga pulong. Pero kung mosunod ta, dili ta mo maigo niini. Salamat sa mga maayong pastor. Kung aduna may madamay man mo sa mga pastor pod nga dili nagbuhat og daotan, ang Dios nakakita na ni ana. O aya pod damayan ninyo ang ubang mga pastor pod nga may gugmaon kay Cesar. Ayaw po niyo damaya kay kana sila nagsulti sa kamatuoran. Mga maayong pari pod
salamat kayo nga nang nagsulti sa kamatuoran. Ayaw po niyo damaya among mga pari pod nga kalibutanhon, ayaw po damaya ang kanang mga pari. Mga common name man na kung naay maigo sa among YouTube channel kanang sa balaang kasulatan, dili ako ang nagsulti ni ana, gisugo lang ko, sinugo lang ko. Kinsa man kuno ko nga magukom, kinsa man ko mas maayo pagani mo kay aduna may katungod. Usa gamito na to ang katungod nga gihatag sa Dios nga siya gyud ang atong gisunod, dili sa tawanon. Nana sa balaang kasulatan ang pagbasa sa balaang kasulatan karon gisulti sa espiritu. Mao nang wala kita naghusay sa kuan boy, wala gyud naghusay ta sa debate kay dili mo gamit man taglaing libro nga sige debate naaman na gibadlong man tayo ng debate. Tama. Lagay-langay lang na kay daghan nagsulat og mga libro. Kung basahon lang unta na mahadlok ta sa Dios. Salamat sa nagtuki, adunay mga bisyon. Tama na inyong ginasulti, pinaagi sa pag-ampo, kanang inyong nakita, dili na mahitabo. Pero, ang problema lang, kay dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna kita ijutay nga sala. Busa, mga maningkamot yun ta, nga kita hinlo. Tama boy? Tama. Nana sa balaang kasulatan. Nana sa YouTube channel namo, unya, daghan pa mi og mga ihatag diha nga mga mensahe, unya timbang-timbangan lang na ninyo. Dili man ko may mong pari din sa kalibutan, dili pag ko may kalibutan kaduna na may pastor nga gibuhat sa Dios. Tama katong gibuhat sa Dios nga nagtuman sa sugo sa Dios nga mahigugmaon, dili sa Dios nga dautan. Aduna po yung mga pari nga gibadlong sa Dios. Gibadlong naman na kay dati naman panahon sama ni Melchizedek dili sa mga Levita. Balaod og mo na nga naala diha balaod og pagtuo basahan niyo na nga naapoy title na ang sala. Daghan na sa balaang kasulatan dili na ta maglibog kanang mga bersikulo kapitulo ang mga points nang naangatiman andin nga haron na to masabtan ang mga sumbingay. Pangayoon na to sa espiritu kami magsulti ko sa sumbingay kay gisulti naman gipadayag naman ron sa espiritu kay panahon naman karon sa espiritu tanawa ang kalibutan. Naagani na dito sukat-sukat nga dili mahitabo, mao na ang pagpahinumdum. Mao ni ka usahay magsulti ko ninyo nasa among kuan nga magilak ko. Usahay mausab ang akong tingog kay siya huyang mangko dili ko masulti anak kay sakit man kung maigo. Mao na nga siya ang naghamit nako sa akong kasing-kasing, manang mo iba ang akong tingog. Say lalo kung magtag-amahan namo kinahanglan kinasing-kasing dili lang diri potol. Kinasing-kasing gid nato ang atong ginabigkas nga atong gituman. Mapasaylo ta sa atong mga sala kung mutuman ta sa iyang sugo. Tuyo kita kaloka na to ang Dios kay mao kana iyang mga sugo. Igugmaon siya tibo kasing-kasing ug na. Kasing-kasing kinasing-kasing ang atong pag-ingon nga Kristiyano. Nga buhaton nato ang iyang ginasulti kay igo lang ta sa pulong dili mabuhi ang tao sa panlamang o dili makita ang pulong kung wala ang buhat. Anak na sa balaang kasulatan. Dito na lang na ninyo i-follow lang mi dito sa YouTube channel ta Espirituhanong Gasa. Maningkamot ko nga mag-update ko dili gikan sa tao kung dili gikan sa espiritu. Ang simbahan na napud na dito sa balaang kasulatan, ang simbahan nga tinukod sa Dios, ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Tinukod naman sa tao ang simbahan mo nang daghan karon ang simbahan na nagailong. Daghan nagalingkod sa lingkuran na pinasidunggan. Sorry kay kung maigo ani kani mga pulong nga manggod na agi ni sa balaang kasulatan. Mo na nga magpili ta og pagbasa aduna na tay planner nga dili na basahon padahon man karon sa Pasko. Ako pagyud nga adlang natawhan. Salamat kay sa nag-greet nako. Ako lang pangayoon ninyo. Kumingon mo hayahay kay ko dili mas hayahay mo nga mamati nako. Giantosan nako ni nilakan nibiya nako sa kalibutanon. Kadlo ka na to ang Dios. Tumano na to ang iyang mga sugo. Boy. Salamat sa nakakuan ka ng kanunay ana dinhi alas 6 sa gabi nga na dinhi nagaampo, nagabuhat naningkamot na mawala ang mutuman sa iyang sugo aron madungog ang atong pagampo. Dili madungog ang atong pagampo kung aduna tay jutay sana.
Matag Domingo naami diri human sa dako nga simbahan kay naami kasaysayan mi din hagad. Wala na nangita sila kanako kung kinsa ako kaniadto. Mapod ang akong mga higala kaniadto boy kauban sa trabaho, wala na sila nangita kanako kinsa ako kaniadto. Sa diocese sa Kadapawan nakahinumdum ko na adlang natawhan gid nako Diocesan General Assembly kadto. Nakabalo na ang mga leader anak mga pari. Nag-greet ko nila dito. Nagahilak pagani ko kay wala ko sa akong pamilya. Kay sa una mag-birthday ko isang kabos ko naman ko ipakaon karon ang akong ipakaon kaninyo maong pulong kay mao kana ang makabuhi sa atong patay nga lawas. Nganong patay? Kung nagbuhatag sala sama sa nagpatay sa atong kaugaling nga lawas. Mao na nga mumangon na ang mga patay. Muna akong gikuan karon ginapangayo gyud mo nagisulti na akong kamatuoran kay patay kita kaniadto kay nagbuhatag sala. Tama boy? Nga bangono na to karon kay daghan ang katalagman. Karon mataas-taasan pa tong panahon dinhi sa kalibutan. Kaning kamot po ako gusto pa pud ko mabuhi pero tungod kaninyo nagingon ako sa Ginoo palipay pa ko nga imong kwaon para kanila kay kanunay man ko nagahangyo nang aliw po nga sa Dios kung adunay mga masakiton sige lang ko hangyo mo na sahay na sa balaang kasulatan pagkita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pakitaon ko kamo sa kong pagtuo nga adunay buhat. Dili ko pare, dili ko pastor, wala ko'y patungod sa kalibutan. Tumano lang nato ang atong namunuan sa atong nasod o bisan sa atong simbahan ay lagsunda nilang mga pinuhatan na sa balaang kasulatan aron walay gubot, walay away. Kung naghukom ta, paghukuman ta. Pasbon ko sa YouTube channel ato lang masabtan ng tanan. Salamat sa nakahinumdum ka nako sa akong adlang natawhan karon mao na akong pangayon. Kadto ka na to ang Dios. Usalang ko kasulugon ninyo nagapainom sa tubig. Ang tubig nga ginapainom napakita sa pagmahal. Hindi mahal ako bisan akong kaaway kung magpatambal din kay kanang akong kaaway kanang nakig-away mao maninoon na ang makahatag na tong pandi ngadto sa langit diha ta makita nga nahigugma sa kaaway boy. Amen. Kauna lang ninyo ang mga pulong. Mukha naman katagay anak sa balaang kasulatan. Salamat o salamat sa dawat ka na ako. Salamat po sa nahinumdum ka na ako. Pagitaalan ko ninyo anak ako din abri ang tanan mga dumudoong ka man o kinsa ka man. Nagalikay lang ko sa pakipulong, nagalikay lang ko sa daghang tao kay hait yun ang espiritu dili na ako makaya kung siya mo sugo na ako. Tao pod ko nga maluoy pero siya man anang sugot na ako wala ko'y dapig-dapigan boy kay dili man tao anak pataas na ako dili taas kay nag-alagad man ka ang iya sa espiritu anak sa ubos aron ka pataas pero ang iya sa tao no pataas ka ng ubos kalot nimo ka aron ilon kang hari ang hari nga Diyos nun nag-alagad nagating. Salamat ug mayong buntag kanatong